Gusto mo modungog sa kanta nako? Paggawas Cesarean, paminaw mo. Mao ni akong kantang ibuhat. MJ, anak namo, Malo, iyang mama, Michael, iyang papa, MJ, Michael Jude, Mandanat Rama, iyang apelyido, gipakataw June 13, 1:31, didto sa Chong Hua, Mandaue. Si Langga gustog normal, sigeg lakaw sa Bilyana, na-COVID ang usa ka pulis, nibalhin mi kuyog ni Doktor Bangkaw didto sa City de Mari. Pagkahuman, sige exercise, nangihi didto sa Noah, naidugo ang ni gawas, diretso nami kuha sa butang didto sa hospital. Taas na nga istorya. Nidako si MJ, nakapitan sa Lungkinsan, si Malo nagmayor, si Mike Rama nahimong gobernador. Ang tuig wa ko'y kahibalo kay modako pa si MJ, dili man na mo diretso pagkakapitan kay mo abot pa nag 18 anyos. Huwatan na lang ang sumpay sa katuigan nga mo labay. Ato lang ang ihangad ngadto ni Senior Santo Niño, muhatag sana siya og milagro.